Kini akong asawa, nailagi yung bagsik din sa mga lugar. Nabisan gani ako. Di ko kalma niya. Kung nga nung na problema ko rin akong asawa nga iso kaysa. Inaniyon ako magsuko ng mga pangitabo, ha? Ay, dong, bro. Kanta, dong. Sige, kanta. Sa ito napita imong tiyo dong? Ay, ikaw, asa mong kay Mayo diya. Asa mong dapit ko, di mo ipaigo. Kanang igo, yung kaya, larga. Ay, kanang kanta nga para sa imong Bisay sa anyos, patilawata. Sige, tilawata. Ayaw kaya prako, arana, uy, mapil mo pagkag tilaw nga. Kayo na, sige, para makasuod ko. Kung saan may sugod na. Ay. Kina. Ang dugan ko, intaon inday piling nagmahay. Kani mo, wala. Ayan, kalipay. Patilawa sa dahil mo di sinasay sa news. Uy, talaga ko sa tutso ka. Ayaw, pre. Ayaw, tansaman. Matay, pre. Murag na usap magamay ang atong tingog, Prida. Pitang tiguang na, no? Ha? Dakay Murag duda ko ani, Prida. Maon sa? Resulta ni sigig inom na to, pre. Mao lagi, sige mong tag-inom. Di mayo nakalakiha, sige tag-inom kay murag mausap atong tingog niya. Dugay kita ka suds duyog. Dugay kay mabalto plito, pre. Babaw tagukod. Usap ni mayo ni, pre. Kay murag madaot man tong karir ani, pre. Bitaw. Dili maayong magsigitag inom, pre. Di na ginumayo bay. Tinood ginay mga pets. Mao nga undangan na natong inom, pre, ha? Murag magpalain lang sa tingali ta. Di na ta mag-inom. Nya, kun dili ta mag-inom, pre, unsa na masaya atong tirada ani? Kuan, magpalain ta. Di na ta mag-inom. Mag-unsa naman lagi ta, pre? Umay lang ta. Umay. Unsa yung umay? Inom. Ha? Inom, ikisumpay. Ako isumpay. Unsa man to umay? Inom umay o tubig. May botelya ba, ha? Tagay lang ta, pre. Di na itong inom. Ay pa, pre. Dili ta nang inom, pre. Magtagay na lang ta. Sige. Tagay na, pre. Pagkakindor, piyane. Tagay! Hubog na sa kausting? Sige na lang gitaan ni Ting. Gamay. Gamay. Pida ni mo, eh. Katog na diya. Ay na lang pagsalida. Kay ako ganito yung makasalida na. Di na ra ba kaayo ko masuko, Ting? Dali, suko. Di na, ha? Pero may magkakamas. Gibaligay na ko, no? Gibali lang. Gamay. Katog na. Sige na. Pedro, magiging sabot namin hindi namin mag-inom, pero tagay. Katog na! Ha, wa na. Mukunot na ganing agtang na ko, Ting. Mailhan na gyud di, Ting. Kaya na mo, gamay ra kayo. Gamay ra. Katog na ba? Gamay ra. Unsa ka gamay, Ting? Gamay pa sa akong kumo, Ting, kani? Kuhan. Gamay pa ba sa akong kumo, Ting? Gamay pa ba? Kuhan, kining, gamay, ha? Itubag ang amaw niya, karon ni hagok na. May noon, may kinihagok na. Wa pa ay kumuto ko kitong itlog unta. Day, naray mong baho, no? Hastay mo sinina og uniform. Mandali ka kiligo. Nakaluto ka, sudan? Day, kipusta na ka na ko si mong baon. Pagsuka daan na kay mga unta. Mag-ilis ako kadiyot. Day. Maayo! Mare Fresca, maayo! Usting, naitaw, oy. Susiha ko nung kinsa na. Day. Kinsa mo karong nagsilak man. Uy, Maricelet, ikaw ko din, ha? Kuan pre ka na si Mare Fresca, pre. Naman, Mare. Dali, sud. Abi na kong kinsay nagsigit-singgit yang murag naghilak. Dali, Mare. Salamat, pre. Aling ko sa Mare, ha? Kay nag-ilis pa taon si Fresca kay pag-duty mo turon. Nanay? Majuti na siya, pre. Mare. Nanay. Oy, Mari! Kasayugod ni mo. Uy, nga naman ka? Naghilak man ka, ha? Mare. Nga naman ka? Uy, Ginoo ko. Hala na, unsa man ang naong ni mo. Nagkampat man imong make-up. Dili man ni make-up, Mare. Unsa day na? Gikulata man kong pinok. Iya man kong guan ba gikulata. Mabitang ni ako din sa inyo. Kay magpatabang ko ni mo, Mare ba? Ikaw naman kayo makabadlong anang akong bana ni binok. Ha? Kuan hadlok man na siya ni mo, Mare.
Isog mala na siya, gwa diya siyang tubangan ang gikadlukan. Mao ba? Unsa day giawayan ninyo? Ano gikulata ka man? Nasuko siya. Nga kung giingnan nga, isog kalagwa din ang imong ang taong imong gikadlukan. Pero naaga ni, kurog ng itlog nimo. Muna nasuko siya. Muro gito hinungdan anong gikulata ka? Dili. Gikulata ko niya kay ako masang giingnan nga kuan. Isumbong ti kang ma-refresh ka. Nasuko, gikulata ko. Ngano ko no magpalaban ko sa tao nga. Way esperansa, hambog lang ko no. Adi ay, gisulti na niya. Buti nga ipasabot wa siya mahadlok giday nako. O, Marie. Isog yun ka na siya ha. Tada, adtuo na to siya sa inyo. Dali. Ay, banjotir, mataon ka mo dyan, matao, di mo trabaho, ano niya lang na Unsa unya na lang. Di na mahimo na ko asting. Nagkailagid ka na ako. Dili ko madaan ang unya-unya. Gusto na ko now na. Tana na. Kay kumutong ko to itlog ato. Tana ko yugi ko si Aday, kuan kining, Ilang ko na di asting sa baan ni moy. Imurong itlog akong kumuton ron. Pagal mo si Biliana ni Klakiha. Dali na Marie, ubalik ko sa inyo. O sige, tana, Marie. Pero, Marie, Oh, mongyo lang ko nimo ba? unsa man na? Ayaw walang taon o kumuta ang itlog sa kumbana, Marie. Ay nga no man. Mapil niya kumot ang dili itlog. Ha? Ako para ba ng isuwa? Ay, kagool. Pangitaan ka ng itlog. Tana dayon. Porte suga yun ang asawa. Iladog yun sa mong dapit. Dapit ba? Sokol gitaon ni sinumbagay. Unya-iya ka sinumbagay mo reklamo hindi ka human kay mga umot mga itlog niya kong asawa. Unya. Oh, sabi na naptan mo sa Paribinok. Aptan ba uroy nga ni sibat namang kanahan? Basta makitaan ko to ay. Ay, bisag din lang din eh. Away naman ti ayon. Nalagapil-apil na. Say pagapil-apil. Naunsa man taong ko ay? Naagrabyado si Marisanet. Unya pasagdan lang nimo. Niduol man gay nato. Ang asag ato balibaran. Ngita pa man gay tagpatay. Kana pag yung ako gigi pangita. Day! Pre Osteng. Oh, Paribinok. Pre, ayaw ka na kita dyan ka, pre. Ayo, kayo kamdagan ka. Sa ato pa, ha? Oo. Ngita din ka na ko. Oh, pre, nangita ko Ano yung man, pre. ha? Doon ako yung traso ni mo. Dili man, pre. Nangita ko rin mo kay mapatabang lagi ko rin mo, pre. Tabang ka, sa'yo matabangan rin ako. Pre. Naibawom ko may adtos kuan ba, ang inyo akong asawa. Oh, bitaw, dito. Ano man, hibaw lagi ka. Nahibaw ko na suko na ko si Marie Fresca, pre. Kuan, kiring, soko yun. Niadto mo mga inisya sa inyo. Nya, swerte kay wa ka dito, ha? Kayo dito baka, ambot lang, sa may tabo ni mo. Mabitaw nga, patabang ko ni mo, pre, kay hadlok manggod ko basik, makita unya Miss Marie Fresca ba, Mao pre? na diha, mo ni delikado ng yung kay Kapribinok. Ha? Mao nga ako pa ikaw ay pabutang magkita mo, ha? Ikaw mismo, dili na mo dool niya. Ikaw na yung magpalayo niya. Mangayo magkagpasaylo, doolo ni mo siya. Unyag budool ko niya, pre, basik. Magkumuta na yun noon ang niya nga, mangumutra ba ng itlog, pre? Ay, pakumot lang na yung mga itlog. Pre, pusgan ka din ma-refresh ka, mao nga. Mapatabang ko niya mo, pre. Wari, mayroon ka patabang na ko, eh. Ang bana magkani, pre. Unyag bana, ha? Unyag bana. Di man to. Apil taon ko, kumuta na. Kumuto na ikaw. Di lang ko mga apil na, pre. Kay kung apil ko, na, basig duha na ta, makumuta si itlog, pre. Pre. Kuan manggod ka niya, ikaw ba, pre? Bana manggod ka niya, pre. Madag bana. Hinay ra ako ang boto ni Munaw naon. Hinay ra, ha? Wanay gilang exempted. Bisag ako pa. Basta maglago ta. Wanay gipili. Diha maglipulis ngay kumot ang itlog. Pre. Oo nga, ayaw taon pangamulya, pre, ha? Kung gusto ka mga ipasaylos kong asawa, daday mong asawa, pangayo ang pasaylo dito, ato ba nga, Priska? Kana may buhata! Pre. Aday, kining, kuhan ba, nagkita, Miss Paribinok ba? Ha? Asas binok. Kalma lang. Kalma? Ha? Iya jubong lisod-lisod da. May kay siya nay, may kay siya mudag tago na da. Makitan ko lang ng animal. Dili kay itlog ray kumuto na ko ang tawhana. Hasta iyang naong. Grabe na ayaw sa taon na yun. Luoy, Paribinok taon. Mampay, kinumuton na daang naong nga na. Imo pag yung kumuton. Sa mo ito nga di na naman drawing ang naong nga to. Awa ko ilabot.
Day. May kay na siya mudag istorya kun wa ko. Iso kay na siya. Ha? Kinsa ko na nang iyang ikadlokan? Kinsa? Di, hadlok, Wes Binok. Day, hadlok taon kayo. Sure. Mo nang mangayo siya, nangayo siya pakitabang nako. Unsa to? Niduol siya nimo ug nangayo siya pagkitabang nimo? But may pasabot, nagpaabuga na siya nimo? Mao ba? Ha? Ay, ko nga, day, dili sa pagunsa, mihangin yun siya nako, kay nagtuo man siya nga paminahon ko nimo, bana man ko nimo. Nyagban na ka, unsa man, mula ba na kaniya? Awang kumingom laban ko niya, nga ako ba nga ang... Gusto ka nga ikaw may una na kong tumutos sa imong itlog, ha? Ayaw lang ng itlog, day, taas-taas lang sa itlog. Pwes ay pag-apil-apil ya. Taas-taas, itlog. Kung dili ka gusto nga maapil kung pumutay mong itlog, pahuway diha. Ano ko, apil ko, ni kalakiha, da. Kung dili ka gusto maapil lagi usting, ayaw paghilabot ha. Pasagdi Miss Binok, kay bisan kinsa nga mo apil o mutabang anang Binok, apilo na kung kumutay ang itlog. Kasabot ka ha? Nagkasabot ka ba? Ay, sorry, day, sabot kay day! Lagi. Adali, sunda ko diri sa kwarto. Bungol ka? Wa ka makadungog sa kong gisulti? Ingon ko, sunda ko diri sa kwarto. Manggunsa man tayo sa kwarto, day. Magpakautos buko-buko. Isa. Ay, salamat, tao na ko magunsa. Salamat. Abi na ko kumutor sa di mo kong itlog. Dali na, ay man mo kautos buko-buko. Ako'y kumut-kumuta. Bakas ka, bungo silong! Abi na ko madaman akong istorya akong asawa. Kay kumpare, lagi tao na ako nga yung tabang. Mao nga, para masiguro yun, akong gikuyugan akong kumpare sa kapitan. Unsa may ato ninyo? Kap, ano ay mga yung tao-tabang ni mo, Kap? Tabang sa unsa man. Akin akong kumpare taon babiya, mong ginapatan taon niyang asawa. Kunya, ang iyang asawa, palaban taon sa kong asawa taon. Kunya, katong asawa, di ba ito gustong dunay mo daw-daog taon sa iyang sikataw? Mao nga, gipangita siya karon sa kong asawa, o lisod kay ning akong asawa taon, Kap? Dili. Huwag lisod. Kaya ito ning usayon. Sige, para madali ni pariay mga asawa. Di lang na ito panadanong sumon. Kaya turang usayo naman ni nato. Sige, pariay mga asawa. Ug ikaw Binog, dinilang ka ha. Wato na to nga moari ang iyang asawa. Sige, pariay mga asawa. Okay, Kap. Okay, Kap. Unsa? Day ko lang ba? Ato lang tanay, para mahusay mo kay lisod kayo nga si Kapitan Maiko taon ta. Di ay, nagpalaban na siya sa kapitan. Dili ay, gusto na siya mahusay taon mas prebinok taon ba? Para mahusay mo, ako siya gikuyugan sa Kapitan para ang Kapitan na may mahusay ninyo. Kay lisod kay pulos mo mga nang murag nagbadbahan mo sa usaba. Mo nga gusto ni Kapad tuon ka. Wala ka ba rin sumon. Kay nato lang pagkahusay ba? Tana day, adtuon na to. Hadlokon man ta. Sige, tana! Kap. May na sila kapay. Ayaw, Gadlog. Kapitan ko. Ako yung muabogar ni mo, ha? Samtang ni ako, way manghilabot ni mo. Salamat taon kayo. Dali mo nga rin, dali. Unsa ding binuanga, Kap? Kanang inyong mga kalagot, ipadaplin sa na ha. Kapitan ko, respetuhi ko ninyo. Kaya kung di mo respeto na ko, kitag yung katagin nyo. Kap, mulaban ka ng tawhana? Iyang asawa gikulata aning animal? Unya kay, nagpalaban man iyang asawa nako. Giapil kog bahad sa panuhak. Nagtuo tingali ni nga mahadlok ko niya. Wala ba siya kikahadlokan? Hilom niya! Pumutong ko ng itlog ni Moron. Usa ba? Huwag mo respeto na ko, kapitan ko. Maglagot ka ni Koron, kamong tulo akong pangkumutong itlog. Ina pangkumuta! Usa ba kapitan, gusto kang i-apil ka? Dako ka naman kang itlog, pumutong ko na ron. Binuang bangko pa kong iupirahan. Inang kumuta ka! Kapitan taon. Inang kumuta, kapitan! Bagas ka! Sana ni oy! Mawari akong problema. Di ba bang akong asawa taon? Hastang kapitan, mikaka, kay hadlo kumuto ng itlog. Kung saan, pagkumon sa taon ko siyang gipiras danla. Saan mataon nila ako akong asawa? Pida, hadlukan ako ani. Basig ang ako ba? Naitaw nga busukol, matimingan ni siya. Kunya, lipto na sa niya taon ni siya. Saan na taon ako? Paliw, tambagi ko niyo, be? O saman kung kamoy pasultiyon. Usting.
Salamat kayo, Lord. Salamat sa tanan. Mama Mary, salamat sa mga pag-ampo, ma. Ate Pres! O, may buntag ulit. May buntag, Ate Pres. Salamat kayo natong tanan. Sa tanan itong mga kaigsunan. Salamat kayo. Labi ng yun nila, Ma'am Nenen Moreno, Sir Ricardo Moreno. Good morning nyo diha, Ma'am Nen, o Sir Ricardo, diha sa Bugtong, Inabanga, Bohol. Sa mga tao ni Ma'am Faye Bayarkal, o ni Sir Uji sa Bayarkal, sa Tari, good morning natong tanan. O labi ng yun, sa mga tao ni former Kapitan June Ramos, nga nabuhat siyang Miguel Pulgar Fertilizer. Good morning ni mo diha ka. Pati Chiching! Kuya Alan, magpasalamat at permi sa mga mama, sa mga papa, sa mga auntie, sa mga uncle, sa mga lulog, sa mga lula nga nipalit sa Don Pepe Tablia. Kay taasing energy, happy ang mga bata niya. Gawas mo't anak, Kuya Alan. Magpasalamat lang kay naanay Don Pepe Dark Chocolate para sa mga dagko. Unya, ugom-ugom sa Diamond Yema, UBM Special. Palit kay Crunchy ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay, mauna yung atong isum-sum ha, kung mag-inom-inom ta. Crunchy nga Paulitos Macaroni Crunch o Tasty Fish Cracker. Unya, ugom-ugom sa mong OBM Special o Diamond Yema Special. Kaya parinig sa chat nyo, dili kay luod ang inyong baba. Unya, mga bata, ay mo kalimot ha. Padung ta sa atong eskwelahan, ang atong imnon ang ato ang Don Pepe Tablia. Kinahanglan makainom ka niyo sa kauras sa di pa ka mukaon kay happy yung kay ka sama sa imong kahappy. Kung mo adto mo sa Happy Mart, wanlo na tabunok og maktan, wanlo na kulon tabunok og maktan. Happy yung ka, barato ang palaliton, unya, duna pa'y donuts are as kilid sa Happy Mart maktan. Og sa tanang mga tao ni former Kapitan June Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Pulgar Fertilizer. Good morning mo rin Kap. Ang ilang mga tao sa ni Kap June Ramos gipainom sa tuang Sid Panyawan Coffee Mix. Ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban sa mga trabaho. Adlaw tanan, nindot ang ato ang trabaho niya. Malipay ta kay mauban ang atong trabaho. Sama sa mga tao ni former Kuya Nick Pepito, Dodong JR Pepito, ni Ma'am Shen Pepito, sayang Bromwich Spirits, ang mga tao po niya gipainom sa tuang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Kaya trabaho ko na ng Bromwich Spirits, mauman ang paglimpyo sa inyong panimay, o unsa pa gusto niyo may tabot sa inyong panimay, buhaton na sa Bromwich Spirits, dunay buhaton nga garden, o unsa pa na diha ang inyong mga hardin diha, limpyuhan. Basta, taypalan ninyo ang Bromwich Spirits diha sa Facebook, inyong makita ang numero diha, o tawagan nyo ang Bromwich Spirits ni Ma'am Shen Pepito, kay kamo na ipagsabot kung unsay trabaho sa inyong panimay. Sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Araw, Talis Serdaan, o Kunsel Francis Faris, nga ang ilang mga tao gipainom sa tuang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sid Panyawan Coffee Mix. Mauna nindot kayo ipainom sa mga opisina ni Sir Ferdy Rabaya o ni Sir Danny Caballero o ni Kunsehal Joel Garganira. Punis ni mga Kunsehal Ferdy Rabaya, Kunsehal Danny Caballero, Kunsehal Joel Garganira. Ang ilahang mga tao yun diya sa ilang opisina ang gipainom para lipay unya limpyo o mahuman ang atong trabaho ang Sid Panyawan Coffee Mix, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ate Pres! Okay, o ako pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sid Panyawan Herbal Capsule, Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sid Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas sugar. Ingon man ka ng bukol-bukol nato sa itong lawas, ato nang imnan ng Sid Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulong sa kadlaw inom, sa buntago na kamukaon sa imong pamahaw, inom daan sa kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Inipadiuto ni mo maughapon, sa gihapon kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una kamukaon sa imong paniuto. Maughapon sa gabi, una kamukaon sa imong panihapon, inom na sudaan o sa kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Og alang na ito na problema aning kidney o QTI, ayaw na magkahadlok. Tungod kay doon na magkatambal ana. Kinibawa ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o QTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula. Sa Kugon Herbal Capsule, imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alay sa kidney o UTI.
Kugon Herbal Capsule. Basta kugon, lawas mas kugon. O sa tanan mo na itong kaigsunan nga migamit sa ito ang Sid Liniment Oil nga tinuod mo ang tang sa ito ang panuhot pamaol para kita kalawasan varicose veins katol-katol kutos sa kamataan nilikay pagyunta sa dinggi sa ito ang Sid Liniment Oil pero sa abotawan nagisuroy-suroy ha naaranas butika ni Manuel. Tinood na, huwag yun nagisirisuroy, pero nas butika. Pero nagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal. Ilalang itype ang Panyawan Herbal niya makita tanang produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Element Oil, o Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, kinatas kabukiran nagpuyo, pwede na kita maka-order sa Shopee. Shopee lang ta kay hatod pa sa ito panimay. Bam! Good morning! Good morning! May buntag. Alang kaninyo, labi na sa itong mga nagsunod sa itong tulumanon. Ano yung kabuntagon? Reverend Daniel Dakulan o Reverend Ben Gatsos sa parokya sa Malboal. Ay, Runda. I'm sorry. Ingo manusab, kumodiha, Marcila Balansag, Kansayahon, Arunda, og Mr. Tony Balansag, og ingman nagsunod ka nato sa tungkon akong pasultihon, Mrs. Eleneta Villagracia, og Mr. Agapito sa Tupas, Runda, Cebu. Salamat kayo. Ayoko makalimot ang atong mga apo, ha? Sa pagpangaligo, gamit ang Sid Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione tayo and papaya extract. Sid Celebrity Kojic Beauty Soap, ano na sa kanya natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Sid Celebrity Kojic Beauty Soap. Magpabiling batanon, kutis artista, kutis porcelana. Ayoko makalimot, ha? Kay kanang litag doon na mga blackheads or whiteheads. Ano naman kay ito mga imong daong. Diretso, adto sa butika mga utana, asa nga to ang Sid Celebrity Kojic Beauty Soap. Mas maayo tanawon nimo kung original ba ni kay naay nakatatak diyan sa iyahang sudenan Sid Marketing. Thank you. Okay, sa tanan po na ito mga kaigsunan, kinahanglan mo inom yung kag G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay kini G-Detox nindot kani sa atong kalawasan. Kay kani nga atong lawas ba kusog kani mo absorb ang mga toxin nga ato ang makaon mainom ug unsa pa na diha nya kani toxin mo daot sa atong blood cells. Atong blood cells importante man eh. Ang cover ug puto sa atong blood cells ba daoton na ato ang toxin nga makaon mainom ug unsa pa na diha. Unya ang ato ang blood cells mo tigatod sa oxygen nutrients ug tubig sa ato ang kalawasan. Ini kadaot ani masakit ang daghang mga major nga mga sakit. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst ug uban pa natong balatian. Busa kinahanglan mo inom gyud kag G-Detox. Usara gyud kakapsula usa ka oras sa di pa ka mukaon. Kining G-Detox mura rag maintenance nimo pero duna na gyud kay balatian. Kinahanglan katulog kay inom buntag udto hapon. Usa ka oras sa di pa ka mukaon. Imnan gyud na nimo 8 to sa duti. Kabasong tubig matag adlaw. Busa kun gusto kang bawagtan ka ng mga toxin sa imong kalawasan ug mahinungdan sa imong balatian o karon ligon kanunay atong vital organs inom gyud ta matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog ang number 1 nga mo flash out sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres, Okay ang sendo na ito karong adlaw. kinis usting Ate Pres. Usting. Oh, parte na siyang asawa Ate Pres, murag kadlok kani silang dapit ayang asawa. Tungod kay dili lang kayo manungo sumbagay, aong kana musukol sumbagay, mangumot og itlog. Mao ning dihaman niyang kumari taon. Nagpadaban man taon niya. Mao to nga giadto taon niyang banas binokwa dihan sibat. Nanadlok mas binok mato gida sila sa kapitan lagot biya sawa unsa man pangayo ba? Saban. Kamong tulo kumuton to nang itlog ninyo. Ingon tang kapitan ayo taon kay bag-o pa kong gi operas danlak. Mao ni ang problema Ate Pres. Hastang kapitan why respetar niya ang asawa saon kuno niya. Hadlok man bisag ang iya ko no Ate Pres nga mataymingan nga dunay musukol niya liputon lang kuno taon iyang asawa babasig adtong bisag asa makita niya liputon lang unsay may tabo pasilon ba dugabon or unsa pa na diha mo iyang gikuyawan saon man niya asawa tabagi ko niyo saon na ko asawa palihog bam na tabagi ko niya saman ko may pasultiyon usting. Okay, sa dili pa ko mo ambit ako sang ipadungog nimo diha sir. Okay, sa Usting. Sir Usting. Kung ari ka diri sa Old Testament sa Isaias kapitulo 1. Okay? Isaiah 1 verse 18 to 19. Nag-ingon ang Ginoo, ngari kamo ug maghusay kita bisag unsa ka
pula ang inyong sala, maputi kini kaayo. Bisan pag anigdagtom pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Okay? Unya, kung mudisog ta diri sa Old Testament hapon, ari diri sa Amos 5, verse 24. Okay? Amos 5, verse 24. Patunhaya hinuon ang hostisya ug ang katarong. Sama sa suba nga nagdagayday ug dili gayud mahubas. Sa ato pa kung naa nato Ate Pres, Pedro, kung naa nato ang katarong, kalinaw, mura siyag suba nga sigig nagdagayday, di gyud mohunong. Gawas og ting-init kasi murag muhinay. Gawa na Murag mo bas. tubig. Oh. Bas man. Sa tanaw na ko Ate Pres, Gulyat, Pedro, sa kung tanaw aning yang asawa nga isog, okay naman, para na ko. Di, tinanong Ang man. iyang kaisog, gigamit man sa eksakto. Di man na po nga isog nga, manghagis, labi na mahubog, pati isuga. Mas maayo na siya kay katahaan na siya. Oo. Unya, gawas pasad, babaeng buhat, mas katahan. Kana bito na ay mga barangay tanod. Abito ako nakadto ko dito sa Bohol, Ate Pres, ang ilang chief abitanods. Bae. Bae? Babae. Mm. Mas katahan, hinuon ang babae. Sus. Oh, mas katahan mo na nga. Para na ako, wa may apan. Kanang ingolag, mangumutong itlog. Bisa ko sa pa'y kumuton. Kasi huga-huga na po na niya ba? Oh, ade, bisa ko, para na ako lagi. Di man siya masuko kung di po siya binuangan. Ang iyang ipakita, ha? Naligo. Nag-anda mo pagkaon, nag-ilis, kaya mga ito na sa trabahoan. Iyang kumari nga niya na magpatabang, wa magani mo rin po sa trabaho. Wala, yung Ni-absent siguro pa yan, gani yan, kay yan. mulaban siya sa asawa nga gidaog-daog. Bullshit Ito nga, man. nagkampat pa rin mo make-up. Make-up pa nga nagka-black eye man, tong skulata bana. Kulata, Eksakto man iya ha. Og buto na naon, kanang iyang gibuhat, no? Dili pa na yung trabaho. Trabaho na sa mga tanod. Oo. Kanang inay mo ko na naigirescue nga ana. Sa ako nagingon, kisa ning sindiran ni? Usting. Sa ako nagingon si Rosting, kanang gibuhat si mo asawa, maayo man na. Siyempre, mulaban siya, basta naalas katarong, iya lang gigamit niyang kiisog sa katarong. Baya naman kung parehas na ba ni mahubog, manghagis at tutunahan, buko na mga garapon sa tindahan, pamatiran ka ng mga, Nabay bato. oo, ana, kanang manghagis, Maoy. kinsay isog diha, gawas diha, ana bitaw. Okay naman niya, ha? Ang ako lang, kung dili ka magpabuyak, dili man siya masuko. Madili, oy. Oo. Sa ako nang gingon, paglaban niya sa asawa nga gikulata, Totoo, eh. iya po tong gibati ang isip asawa. Iya po tong gibati nga. Ug sa daog-daogon sa ikaw taon niya, way mulaban niya. Kamayan man niyang ipakita nga na ay mulaban. Oo, eh. Sa ako nang gingon, wagod siya magsapayan, wagod siya maadto sa intrabahoan. Wa makanito ka pamahaw. Kuyawan man si Usting good kay basing kunog na yung kursunado nga. Dili. Sing asawa ba? Dili, og ikaw, Isog ra ba? dili, kung ikaw naasad ka sa katarong, mahadok ka mabuhat ulot ang kay, wa man si nagbinuang sakto mo yaha. Oo. Ano na ha? Naligo, nag-ilis, wa ka pamahaw. Wa man to ka pamahaw. Nilakaw Wala, dayon, kay labanan niya ang kumari, ang katong gidaog-daog. Ikaw sa binok, ikaw sa mangulata man kag asawa, oo. Kaya, oy, unsa kanina, unsa kanina mga panultihon sa malaki, naipanultihon sa malaki at Pres, kamo Pedro, di ba na may panultihon nga, ang babae, mahalon, sa to, naipanultihon nga nana, ang babae ko no, dili, Pasakitan. pasakitan. Malamian, no? Ha? Malamian. Ayaw Ate pasakitan. Pres, sakto na yung gingon. Ang babae ko no, dili pasakitan, Ate Pres, palamian. Sakto na. Osbar paglitok do, sa to, ang babae, Dili pasakitan. Palamian ra na sila. Ayaw ang mga babae, dili pasakitan, palamian. Kana. Os maglitok, be? Ang boss, ge. Ang babae, dili pasakitan. Palamian. Kami mga bayo, saan man, be? Saan man, panalating ito naman nun? Kung ako ang puzzle, tihon.